Gala kumusta mayong adlaw kanatong tanan ani karon natong mga labas nga mga balita gikan diri sa atong lawak balitaanan. Gikan sa datos sa Philbox kung Philippine Volcanology and Seismology. As of the moment, mitala na og 548 ka mga pagtayog o paghihog sa yuta dito sa Cebu, particularmente sa Bugo, kundi nahitabo ang epicenter 19 ka layuon ug adunay kinigilad mga 10 kilometros. Sumala sa datos sa Philbox nga adunay pinakakusog nga pagtayog sa mga yuta nga mo abot ngadto sa 4.9 magnitude ang gikusgon ini. Kasamtangan ng mga residente ana karon na temporaryo sa pagkatulog sa gawas nga bahin ug wa sila namalik sa ilang panimalay. Dumikas kahadlok sa mga aftershocks nga nahitabo dito sa mao nga probinsya sa Cebu. Samtang mukabat na sa 69 ang kumpirmadong patay sa nahitabo ug padayon paghihapon ang gihimo nga mga rescue operation sa kagamhanan dito sa Cebu, particularmente sa epicenter sa Linog nga mao ang Bugo. Lakip na usab niini ang San Remigio ug nagkanaip ng mga dapit diin nahitabo ang epicenter o Linog sa milabay nga Setyembre 30, 2025 sa may alas 9:59 ang dapit sa kagabhion. Ubay-ubay ang mga karsada nga nangabuak, nangaguba o mga building usab ang nangunog gumikan sa kakusog sa pagtayog sa maong Linog. Higala mo kadto itong mga balita nga nahatod kaninyo nining adlaw. Alang sa update sa itong mga balita nga nahitabo nga Linog dito sa Cebu. Kini inyo tigbalita Mervin Oliver. May buntag Bukidnon.